May gabi kaninyong tanan, mga higala, mga anak sa Dios. Aduna ta kay karoy verse of the day. Ito pagabasahon kini sa Ecclesiastes chapter 3 verse 8. In English version, ito pagabasahon, a time to love and a time to hate, a time for war and a time for peace. So, mga igsoon, ato lang ni tagaan o gamay nga explanation, no? Aduna natin makuha nga gamay nga idea mahitungod ani nga bersikulo. So, nagisgot kini may igsoon nga ang panahon sa paghigugma ug adunay panahon sa pagdumot. So sa ato karong panahon mga igsoon, halos tanan sa ato anak kasinati sa gugma ug aduna sa panahon minsan aduna tay pagdumot. Pero dili ba pasabot nga pagdumot nga sama sa gibuhat sa tagagawas sa mga naas sa kalibutan nga pagpanlihok nga pag sila nagadumot lain ang ilang pagabuhaton. Apan alang kanato nga mga Kristohanon, aduna kini sa matag usa nga karanasan. So maranasan nato kining pagdumot minsan aduna sa gugma nya, adunay panahon sa kagubot, aduna sa panahon sa kalinaw. So ato kini may suon nga himayon sa gamay lamang panahon o minuto kanusa o unsang panahon na kita makasinati sa pagdumot. Kaya ato magisgutan diri ang panahon sa paghigugma. Kanus man na nimo dapat masinatian ang pagdumot. Pagdumot ba kini sa usa ka tawo nga nakasala kanimo? Pagdumot ba kini sa usa ka tawo nga adunay gibuhat nga dili maayo alang kanimo? Mao kini atong tubag nga gamay mga igsoon. Unsang panahon ang kinahanglan masinati nimo ang pagdumot sa usa ka butang. Dili nato ibutang sa tawo lamang. Kinahanglan may igsoon ato ging huna-hunaon ug maayo nga ang pag-anggugma kinahanglan may maghari kanatong tanan, may maghari sa atong kinabuhi. Apan kining pagdumot ibutang nato sa atong kasing-kasing, dili sa mga nakasala nato kundi pagdumot mahitungod kini sa mga daotang buhat sa mga tawo, no? Dili ang tawo atong gidumtan kana mga daotan nga buhat parehani ani, pagpatay, pagpangawat, kanang manira ta sa atong mga kaubanan, kanang pinakalargo kabuuan mao ang sala. Kinahanglan ta nato kini sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi mission kining pagbuhat ug sala. Labi na kining pagpamakak usa kini mga igsoon nga kinahanglan nga atong dumtan, no? Kinahanglan nga ang anak sa Ginoo makalampos sa maong mga buhat nga iya sa kalibutan, malagpasan niya. Kinahanglan i-dishonor niya ang tanan niya mga buhat nga iya sa kanya. Aduna tay mga back up nga mga verses parte na, pero short raman ni ato ang giimo karon mga isong video mahitungod aning ato lamang gibasa, the verse of the day lamang ta. So kinahanglan aduna tay panahon sa pagdumot mahitungod sa mga buhat nga iya sa kalibutan, dili nga ato kining uyunan. Kita nga mga Kristohanon minsan dili ta kabantay sa buhat nga iya sa yawa, nga minsan ato kining ginasabayan. Dapat mao kanay ato buhaton. Kinahanglan ingong pa atong dumtan ang buhat nga dili iya sa Ginoo. Kaya unsa may gusto sa Ginoo, kinahanglan maghari ang gugma, di ba? So gugma, pag gugmang istoryahan, maghari ang gugma, higugmaon nato atong igsoon, higugmaon nato atong silingan, higugmaon nato ang kaaway, pero ang iyang buhat dili nato higugmaon kundi mo nay atong dumtan. Dili to pasabot nga gidumtan nimo siya ang iyang buhat nga. But ipasabot nga pagdumot kanang hate ka ba?
wa ka kagusto mao na mga isuon kanang wa nimo na uyunan kay basig ba misinterpret niyo ang pagdumot ng kanasama na ba nga nagdumot sila hangtod sa kamatayon nga ingon ana dili ingon ana misuon kinahanglan ang pagdumot natin himuon maging hitas sa maong mga sala nga kanana ang supak sa mata sa Ginoo nya dirita sa ubos a time for war and a time for peace. So may panahon may ison nga mag-adun na tayo gitawag misunderstanding sa matag usa pero paharion gid nato kanunay ang kalinaw. Adunay panahon sa kagubot pero kinahanglan ta kana nga kagubot dili kagubot nga hanto sa dili maayo. So mao lamang ka na may igsoon ang atong himuon no. Kinahanglan nga mahimo na to nga i-honor ang Ginoo pinaagi sa mga paglikay nato sa mga buhat nga iya sa kangitngit pagbuhat sa maong mga sala nga supak sa atubangan sa Ginoo na may mga sala may ison nga makingon ta mild lang no pag ginagmay pero supak gihapon ka basta istorya sala supak gina sa atubangan sa Ginoo supak kana siyang pananaw kay walay makasasala nga makasulod sa gingharian sa langit. So maayong gabi ikan ninyong tanan mga higala may isuon hinaut mo ta ang gamay nga pulong sa Ginoo kani makahatag og kalig-on kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpanood. Ayaw ka mo kalimot pag-subscribe sa ato ang YouTube channel, no? Adun na tay pangalan sa YouTube channel nga Masbati Wild Honeybee Hunting tungod kay pamuhag man ta mga higala ug putyukan. So mao na atong pangalan din na sa YouTube. Ayaw mo kalimot og sa pag-follow po sa ato ang Facebook page. Okay. Salamat kaayo. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. God bless.